nga nindot sa ba aning sinina? Daubi na! Ako na lang kuan man. Ayaw! Gusto kong dauba na! Wa na ko'y mahandog ba niya? Gusto ba nung doon gisugot ka? Oo, uy. Dauban ka, di dauban. Manday ni ma'am. Kanugon sa dani dauban man kay. Ihatag pala nini mo na ko man kay wa kay ko'y mga sinina. Unsa ba Dondon? Ang imo na sweldo, mo tay palit og sinina. Mga polo, kana kang Vincent ta. Gusto kong maabo na. Dali daubi na. Bandit mo man ka ha. Ayaw ani kanindot sa ba aning sinina ko. Dauban na. Mana, di mana dian, unsa dian na. Kasunod kita na. Buha dito. Tunugo na utak ni Dondon. Ako kuha kay kasunod lagi ang sana man gamito ni Papa ni maulit to. Iyaw. Dito na si Kuya. Ang sunugan ang nakina ni Papa Vincent. Nakulag. Ato ni tabuan. Ato dito sa kwarto. Sige na. Sige. Ay, sapa ka na. Ay, kasi hindi ka kita. Natapa mo ng mga mata sa pagtanaw sa mga tanong. Kaya matig-ulit naman ka. Shane, di ko matagbaw pagtanaw sa beauty sa nature. Pero, tanan ako magkapoy naman ka. Okay raman ko ba? Okay ra ba ya, Elmer? Sa totoo lang, kay daon na jud kay ko. Pait ba ang akong pagbuntis karon? Dili all the time nga okay ang akong gibati. Mao gani, may hagag ko pa uli nimo kay mo gikapoy na jud ka. Mao jud. So kana? Pahuway ka? Mama Pearl! Mama Pearl! Naano dahil ka din luyo at tubay? Mama Pearl! JenJen ba? Hatod ra ba? Imo kaon dito, imo kwarto. Mama Pearl! Mama Pearl! Mama Pearl! Ay! Bungol jud, wajud dungog JenJen. Wapa unta Mama Pearl, bungol lang. Nakadungog ko. Ano ba JenJen? Ingon JenJen ba? Hatod JenJen imo pagkaon sa imo kwarto. Kay ingon man lula siya na. Wa kuno ka kaon-kaon Mama Pearl. Ibalik to sa komedor. Wa ko'y gana. Tangaling masakit ka Mama Pearl. May masakit ko, mamatay. Ikapoy na ko sa kong kinabuhi. Ayaw sulti anak Mama Pearl oy. Ingon baya lula siya na. Ang atong life special baya na ngagasan ni Lord para natong tanan. Hilom, oy. Mura biya kag correct diha. Correct jud oy. Lula siya na nagud na gaingon. Bright man jud na lula siya na mao correct na lula siya na. Liwat gud na JenJen. Hilom, oy. Samot ka kalabad akong oda. Ato lang hiluton Mama Pearl be. Ayaw na. Dai ko din he. Gina Mama Pearl, ato na mo kwarto. Gina na ako man bilin ang food dito imo room. Gina Mama Pearl, kauna oy. Love you baya imo JenJen. Love jud imo JenJen Mama Pearl. 24/7. Ay, di ay 24/7 oy. 365/12. Unsa? Nakasabot ko no kasi imong gisulti. Oh Mama Pearl oy, kasabot jud JenJen ana 24/7. 24/7 Mama Pearl. 24 hours for 7 days. Ay di lang 24/7 Mama Pearl oy.
365 di ay 365 days for 12 months. Ay di lang, di ay Mama Pearl, oy, love you, di ay imo JenJen 3 times a day. Ay dili lang 3 times a day lang Mama Pearl, oy, love you lang imo JenJen. Kuan, every second of a minute, every minute of an hour, and every hour of the day. Retarded ka ba, JenJen? Oh, titled to JenJen, Mama Pearl. May mo ba, JenJen, pahawa sa mga tabangan? Sige na lang, uy. Basta, Jud, Mama Pearl, ha? Di man, Jud, ha? Ayaw na, Jud, maldita, Mama Pearl. Suko, Jud, anak, God. Basta, I love you, Jud, Mama Pearl. Mama Pearl, kaon na ato. Food imo bedroom, ha? I love you, Mama Pearl. Mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumon.